sukon. Ang mga utang o kalapasan, intang papan sa ugayang hinundawi. Sa ngalan ni Jesus ang manuluwas, isang itataron ng amahan. Ginoong Diyos, kaluyan ang imong lusot, tungo sa imong gugmangang walay sukon. Sa ngalang samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginuman na kaninyo. Manausap ka nimo. Kaigsuunan hinulsulan ta ang atong mga kasalanan aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo sa Santos nga Misa. Magampo kita. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, mga pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala, dawata kining pag-angkon ang among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba ni ini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa. Ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron mo taas ang inyong kinabuhi dinha sa yuta ug gihatagan og nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios.
Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig kataw. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hindi nagaupay sa kalan. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag kinaatman sa yanon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo mataron, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matingang, nagahayag sa mata. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungkad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanang mga mataron. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabilinhon kaysa bulawan. Labaw sa usa ka pudyo sa lunsay nga bulawan. Mas matangkis usa kaysa aniban. Sa lubos lagikan sa kapan. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang mga Hudeyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Og kining mensahea wala kahimuti sa mga Hudeyo og giilang binuang sa mga dili Hudeyo. Apan alang niya atong gitawag sa Dios, Hudeyo siya o dili. Si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao.
ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sis. Pulong mo, O Ginoo, nagligonon ta sa mong pagtuo, ug agakat kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang ginuman na kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himiyan ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto sa Jesus sa Jerusalem. Ug didto sa templo, nakita ni Jesus ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab ni Jesus ang mga mangingilis og kwarta. Unya, naghimo siya latigo nga linubid ug giapog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imuhang balay o Ginoo nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kang Hesus ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Ug si Jesus mitubag, gubaan ninyo kining maong templo? Kay tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo miingon, 40 isayas katuig ang pagbuhat niining templuha. Unya tukuron mo lang kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabuhi na banhaws na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an, kagisulti niya kini, ug ang mga tinun-an mituo sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila. Sanglit na sayod man siya sa tanang tao. Walay kinahanglan nga sutihan si Jesus ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, kay nasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang sulod sa kasing-kasing mao ang bugat alang sa Dios niining atong pagsimba, bugat ug bili alang kaniya ang naa sa kasing-kasing. Tungod kay sa sulod sa kasing-kasing anaaman ang pag-angkon, pagbasol, paghinulsol, pagbag-o. Ug naapod sa sulod sa kasing-kasing ang planong dautan, ang kabugat tungod kay gustong mubaws kay gibudhian,
magdumot o ng luod, anapod sa sulod sa kasing-kasing, nga dili makit-an sa mga mata sa atong lawas. Mga igsuon ko, sa unang pag-ampo nga gibasa karon, nagkanayon, tabangi kaming nasayod sa among mga sala ug nabug-atan niini. Tabangi kami, nasayod kami nga ang pag-ampo buhat sa kaluoy, pagpenitensya, puasa, maoy tambal sa sala. Tabangi kami nga nabug-atan niini. Nga naman day ang sala bugat? Bugat ang sala. Bugat unya makagubot usab. Tabangi kami nga nasayod ug nabug-atan sa among mga nabuhat nga dautan. Ang sala bugat ug makagubot. Usa ka bugat. Sama siya sa kanang budhi, pagbudhi nga ato nga nadawat gikan sa atong pagkamatinud-anon say bana ug asawa, paghibaw sa bana nga nagbudhi ang iyahang asawa. Dili ko kahibaw unsaon niya pag-atubang ang maong sitwasyon ug ang pagpas-an sa kabugat sa iyang pagkamatinud-anon. Diyang siya gibakakan, giilad, gidula-dulaan ang iyahang pagkamatinud-anon. Mapod siguro sa asawa, kung mahibaw siya nga iyahang bana, wala mutuman sa ilang kasabutan, nagbudhi kaniya. Siguro miingon lang ko, bugat kaayo, kay doon na may sala. Dunay sala. Dunay dili maayo nga nahimo. Or mga sabot nga bayran, gining bulana, bayran, yan iabot ang sunod bulan, wa gyapon mo bayad. Hangtod nga siya mingon, sobra naman sad siya. Iya na lang kong giyatakan. Bugat ang sala. Ug kung kini napundok na, makahatag yung kagubot, kasapot. Bubo ug buot. Nya maangin ang uban nga walay labot. Nya maguba. Mangguba. Unya ang mga tao nga mingon, di ko gustong muguba niya. Di ko gustong maguba ang among relasyon. Tabangi in taon. Di ko gustong mahanaw ang among negosyo. Tabangi in taon mi. Kung unsang mga salaa ang among nabuhat, tug-ani ko kay akong hinay-hinayan og bayad. Kay di ko gusto nga mahanaw ingon ani lang kasayon. Pasaylo ako. Tagai ko og kahigayunan kay akong bayran. Amo na ni panahon sa Kwaresma, matag tuig sa atong kinabuhing Katoliko, Kristiyano, dunay panahon nga gigahin. Muna nga masubsob nga pag-ampo, pagdisiplina sa kaugalingon, pag-ingon dili lang usa ko ana, nga naman, di lang ko, nagpuasa ka, di lang sa ko moapil sa mga suroy-suroy, nga naman, di lang ko, nagpuasa ka, di lang usa ko moapilan ng lipay-lipay, nga naman, nagpuasa ka, ingon ana ang puas. Niya ang masave, ang matigom, niya nang igasto unta, diyan tong lipay-lipay o pahimulos sa katigulangon o kabatanon, ang masave, igamit sa mga buhat sa kaluoy. Kanang maingon, ay gsaba ay gigpanabi nga ako'y naghatag niini. Ayaw gyud. Kung pwede magani, kalimti ang tanan, hasta ang akong ngalan. Kalimti. Kay kinidi ay, iyan ang gihalad nga bayad-bayad sa iyang mga nabuhat. Sa bata pa siya, gidad pa siya 8 anyos, sa diyang higayon, misupak o misukol sa siyang ginikanan, kay dili man nakalimtan. O mga pagpanika sa gamay pa, o mga panghilabot, pagpangdaot, dili man nakalimtan. Unya, mapasa pa man kanila ngadto sa mga anak. First generation, second generation, third generation,
ang kabugubot ang epekto ni ini. Hangtod bagyo sa fourth generation, kaupat nga henerasyon. Mao kana gibasa sa unang pagbasa karon. Kay gi-break, giguba, giputol ang saad. Saad sa Dios, saad sa tao ngadto sa balaan nga nakahibaw unsay sulod sa kasing-kasing sa tao matag adlaw. Mingon siya sa unang pagbasa, pastilan imo manggam gituyuan. Madaot gud ang imong mga anak niini. Madaot gud imong mga apo. Madaot ang apostuhod ug napay usay sunod nga apo. Pastilan imo gyung gituyuan. Paghinulsol. Paghinulsol. Basuli ang imong gibuhat aron dili daghan ang mabug-atan og magkagubot. Manang pag-ampo, pangabuhat, disiplina sa atong senses, no? Ya dayon ang atong ma-save, atong matigom ihalad ngadto sa mga dili magkabaws tungod kay mo'y gitawag buhat sa kaluoy. Buhat sa kaluoy. Ug unsa man nang mga manghigayon nga kita magkasala, mingon ta, wa man koy sala karon, wa man koy sala karon. Gitagaan tagiya ang gibasa gihapon, ako ray Dios ay kog ilaysi. Ikaduha, ayaw gamita ang akong ngalan sa bisan unsang tuyo ug tumong. Para ra gyud sa akong tuyo ug tumong, gamita ang akong ngalan. Ikatulo, palihog sa usa ka semana, takae kog usa ka adlaw nga ako kitarang duha. Kitarang duha. Palihog. Yadayon ikaapat, tahura ang imong ginikanan. Respetue, alimaha ang imong papa o mama. Labi na si dili na sila magkahimo karon. Labi na giango-ango na sila. No? Yadayon ikaapat, ikalima, ikaunom, may tugod gihapon sa tao. Nagsugod sa atong ginikanan ang atong isikataw. Ang unang tulo, may tungod sa ibabaw. May tungod sa gamhanan nga Dios nga nakahibaw unsay sulod sa atong kasing-kasing. First 3. Yadayon ang ikaupat hantod sa ikanapo may tungod sa isig katawo. Gibahin na lang ni Jesus og duha. Si Dios og isig katawo. Ang Dios higugmaon, tagaan siya unang luna sa atong huna-huna, sa atong pagbati, sa atong kusog, sa atong kalag. Mingon si abubuan ra ba ko? Abubuan kaayo ko. Pero mubaws ko nimo. Kun imo kong tagaan sa imong kaayo, baslanti ka hastang imuhang pamilya, ika-gatos, ika-200, ika-1,000 nga generation, ako pang atimanon tungod nimong amahana ka o inahana ka. Tagaan ko ang imong mga kaliwat. Ika-1,000 nga kaliwat, ako pang atimanon tungod kay ikaw matinud-anon. Pagaanan ko ang ilang gipas-an. Panalipdan og alihan ko ang dautan nga moguba nila tungod kay ikaw ang inahana ka, matinud-anon. Ikaw ang amahana ka, matinud-anon. So mga igsuon ko kasing-kasing, nasayod kung unsay naa sa sulod. No? Nakakita siya karon kung unsa ang didala nimo sa imong pagkatao. So good luck niana at tubangan sa Dios, diin mag-abot ikaw og siya dinihining balay niya kaning simbahan. Munang nasuko sa Jesus, inyo man ning gibuhat ang gibuhat sa mga walay pagtuog Dios dinhi sa iyang balay nga anhi man mag-abot ang Dios ug ang tao nga nakaamgo nga siya magbag-o, gubot naman kaayo pamahawa mo, pamahawa. No? Anhi mag-abot ang tao ug ang Dios. Ang tao nga gustong magbag-o kay nabug-atan na, nagkagubot na. Tagaan og kahigayunan ang Dios ug ang tao nga mag-istoryahay sila, magpadayag.
Ang tao ngadto sa Dios ug ang Dios mopahinumdom ngadto sa tao sa iyang pagkamatinud-anon. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong ang Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak siya ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang siya sa krus na matay gulubong, bikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, gamhanan sa tanan. Gikan dito mubalik siya ro paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing wala nay kamatayon. Ang mga sugo sa Ginoo klaro kaayo. Apan sa manghigayon diin kita wala magsunod sa iyang gisugo, ang aya natong hinumduman nga duna gyud kini linugdangan. Duna kini sangputanan. So magampo kita nga dili unta ta maluya, dili unta kita mahimong mugrabi sa atong pagkagahi sa kasing-kasing kun mulugdang na ang dautan tang binuhatan, kundili musalig ta sa Dios ug magpakiluoy kaniya og miingon, Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang simbahang Katoliko, magiya sa iyang mga ginsakpan, diha sa dalan sa pagkamaayo, ug magdala kanila haduol sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga makat-on kita sa pagsalikway sa sala sa tibuok natong kasing-kasing ug magpabiling matinumanon sa kasuguan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, tiyupilo kamumot obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kinabuhi, pinaagi sa gilansang ug nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Magkagagahong nga Amahan, sa imong kaalam gipadayag mo ang imong balaod. Sa imong kaluoy, imo kaming gihatagan sa grasya sa pagtuman niini. Dungga ang mga pangamuyo sa katawhan, nga nagkatigom diha sa ngalan sa imong anak, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mangigsoon pagampo kamo aron kini atong halad sakripisyo dawaton uta sa Dios Amahan ang gamhanan sa tanan. Duwatan na Ginoo sa Kristo gikan sa mga kamot. Alang sa dayay pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tubagyang Santos nga simbahan. O Dios, malukmay man ta ikaw nining among halad sakripisyo,
Kami nga nagampo nga pasayloon nimo ang among mga kasaypanan. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa uban ngamong mga kaigsuunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala sa kunin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Haw nang ibayong Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mo tarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya sa tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa mga gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa tao. Aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug sa mga anghel sa langit, nagasangayo kami sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong imayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Naingunang narani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong balang espiritu o pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kanaa, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, pipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamong tanan di kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo mahanining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang umalagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan, ang matuuhon ug masaligon kanimo ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugmao ba ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang mga kaubang nangamatay na dinhi sa yuta, imo unta silang pasayloon aron makapahulay sa kinabuhing langit nun. Ug kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imo na. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya,
Gihatag na kanimo gamhanang amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pagampo kita samahan kapasayloon ng atong mga kasalanan, ug dadon kita niya nga makapasaylo kanilang nakasala kanato. Ama namong anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisod kamay nyo sa langit, ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualawa sa kami sa daotan. Pangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw dining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangto sa kahangturan. Ginoong Jesus, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang abuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kini. Ipakita ang timaan sa kayo pag inigsunay. Sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagin kami sa kaligdan. Kinimaw si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit ngadto sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat nimo, kanimo. panpamulong mo Pamulong lamang. lamang upang maayo ko. Standing always at my side.
search my heart, and you know when I sit or when I stand. Your hand is upon me, protecting me from death, keeping me from harm. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You got me from the fall, and you lead me in ways everlasting. Usa ka mahinulusulon ug mapabsanon nga kasing-kasing o Dios, dili nimo tamayon. Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo o Dios nga gamhanan, nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios, among amahan, bidangop kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas og daghang kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panilipdi ang mga eksperto bahin sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton uban sa kamaayo o kamaluluyon. Nagahangpo kami alang sa mga naigo niini nga sakit nga mahibalik sila sa dayon sa ilahang maayo nga panglawas. Panilipdi sila nga nagatiman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwa na. Hatagi mi sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga ninahanglan. Naghangyo kami nga sumpuon na nimo ang pagkuyanap nining maong virus sa ingon mahanaw usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, naganagop kami ayaw tamaya ang among pangadiya. Hinunualwa sa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahan nga inahan. Amen. Mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Yan po kami. San Jose, Yan po Yan San po Rafael kami. Arcangel, Yan po San kami. Roque, Yan po San kami. Lorenzo Ruiz, Yan po Yan po San kami. Pedro Calungsod, Yan po kami. manglingkod palihog alang sa mubo nga pahibalo. Mga pahibalo, agi og pagsaulog sa 500 years of Christianity o sa 500th anniversary of the first baptism, ang parokya sa Mabulo mupahigayon unya sa Abril 17 og free baptism, libre nga pagpamunyag alang sa mga bata sa bisan unsang pangidaron hangtod sa edad nga 13 anyos. Ang adunay mga bata nga bunyaganan nga buot mosalmot niining free baptism duol lang sa atong parish office. Ikaduha, gipahibalo ang matag Biyernes sa gabi nining panahon sa Kwaresma. Aduna kitay gipahigayon nga Station of the Cross dinhi sulod sa simbahan sa alas 6:45 sa gabi, humandayon sa misa. Giawhag ang tanan sa pagtambong o sa pagsunod nining Station of the Cross sa live streaming sa atong parish Facebook page. Ikatulo,
Announcement gikan sa Ministry of Ushers and Greeters. Ang parokya nanawagan og mga moboluntaryo nga mamahimong mga usher o usherettes sa atong simbahan aron nga mapahapsay ang pagpahimutang sa mga nanimba ug mapasunod ang mga social distancing protocols. Sa desired qualities for volunteers for the Ministry of Ushers and Greeters are 21 to 59 years old, a person of good standing in the community, committed and willing to work with others, good manners, courteous, polite, and friendly, able to communicate well. Volunteers may apply personally to Sister Mary Agunia, the ministry coordinator, or you may just leave your name and contact number at the parish office. Dagang salamat ang nagpahibalo ang team of pastors sa St. Joseph the Patriarch, Paris, Mabolo. Manindog palihog. Ang Ginoo na kaninyo. Manasap kanimo. Manalangin kaninyong makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo, manglakaw kita Dios kalinaw ni Hesus Kristo. Salamat sa Salamat sa Diyos. Amen, welcome upon me. Amen, welcome upon me. Let them deny himself and take up his cross and follow me. Let them deny himself and take up his cross and follow